Mukabat sa 60 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miigo sa Sitio Bahada, Barangay Tabunok, Tacbayan sa Talisay kagahapon. Ang alarma sa sunog nadawat sa kabomberohan sa Talisay mga alas 3:33 sa hapon apan tungod sa kahuot sa dalan wala dayon mapaong ang kayo. Nakontrola lang ang kayo alas 4:20 na sa hapon. Sa inisyal nga investigasyon, matod ni SFO2 Paz Coino nga ang kayo nagsugod sa ikaduhang andana sa balay ni Vicente Francisco Elorda Jr. ug posibleng naay nahibilin sa balay nga nakasaksak ug wa mabantay. Gisakasab ang alarma sa Task Force Alpha aron mangayog tabang sa kabomberohan sa kasikbit nga mga lungsod ug syudad sanglit lisod sudlon ang lugar. Matod ni Coino nga walay naangol sa sunog samtang ang danyos gimanabanang miabot sa 150,000 pesos. Si Talisay City Councilor Danny Caballero nibutyag nga ang 60 ka mga apektadong pamilya gidala sa Tabunok Barangay Gym samtang mangayo pasab siya og tabang pinansyal ug food assistance gikan kang Mayor Johnny De Los Reyes.